Gikondena sa hugpong sa mga sakop sa press sa Cagayan de Oro City ang pagpatay sa broadcaster sa kauluhan nga si Percy Lapid. Ingon ani na ang hulagway sa Press Freedom Monument sa Provincial Capitol Grounds sa Vélez Street sa Cagayan de Oro City. Gitabunan og itom nga tela ug gibotangan og karatula nga gisulatan og Justice for Percy Lapid ug Ding Himpisaw ug ubang unresolved media killings. Among inisyatibo gipangunahan sa Cagayan de Oro Press Club nga usa sa mga labing una og dakong media organization sa Mindanao. Ugot nga gikondena sa grupo ang pagpatay kang Percy Lapid, usa ka veterano nga magsisibya nga gibanhigan sakay sa iyang sakyanan sa Las Piñas Lunes sa gabii. Gipanawagan sa grupo nga unta madakpan ang mga sospek nga nagpaluyo niini. Nanawagan sab sila nga mapirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang executive order alang sa pagpadayon sa Presidential Task Force on Media Security nga gimugna sa miaging administrasyon. Problema lang lagi sa kadagang task force nga ilang gitukod. Pero wala man. Nagpasabot sa kaniya, dili lang to pirmi sa pod sa mga media, kundi sa tanang katawhan. Nga grabe na kay karon nga sayon-sayonon ragpatay ang tao. Ang culture of impunity sa nasod mas grabe na. Mura relax man gyapon ang tanan mga administrasyon ani.